1 Samuel chapter 14. Basahin na to ang last verse, verse 52. 1 Samuel chapter 14. Kung nasa amen? Tanang manindog paliw para sa pagbasa sa pulong sa Diyos. 1 Samuel chapter number 14 and verse number 52. And there was sore war against the Philistines all the days of Saul. Ang pulong sore sa English sa Biblia, kasagaran magpasabot hilabihan. So it's exceedingly. It doesn't mean like na maul ko. Dili kana nga klase. Sore means hilabihan. Grabe kayo ang gubat sa tibok paghari ni Saul. And when Saul saw any strong man or any valiant man, he took him unto him. Og dihay, mapintas nga gubat batok sa mga Filistihanon. So ilang gi-translate ang pulong sword diri nga mapintas. Grabe kayo. Og dihay, mapintas nga gubat batok sa mga Filistihanon sa tanang mga adlaw ni Solo. Og sa diha nga si Solo nakakita ni bisan kinsa nga kuskan nga lalaki or bisan kinsa nga maisog nga lalaki, siya mikuha kaniya ngadto ni Saul. So si Saul nakikita sa tao nga kusgan, mayo siya para sa gubat, diretso si Saul nag-draft kaniya. What siya choice? Apil na ka sa kasundalohan. Now turn over to 1 Samuel chapter 22 and verse 1. Atong basahon duwa ka verse 3, kabahin sa kinabuhi ni David. 1 Samuel chapter 22. 1 Samuel chapter 22 and verse number 1. Akong basahon verse 1 o verse 2. Kung nasa amen? David therefore departed thence and escaped to the cave of Adullam. And when his brethren and all his father's house heard it, they went down thither to him. Kining panahon nga si David naglayas gikan ni King Saul. Verse 2. And everyone that was in distress, and everyone that was in debt, and everyone that was discontented, gathered themselves unto him, and he became a captain over them. And there were with him about 400 men. Basaya, busa si David mibiat dito, miikyas nga to sa langob Adullam. Og sa diha nga ang iyang mga igsoon ug ang tibok nga panimalay sa iyang amahan nakadungog niini sila milugsong paingon sa maong dapit ngadto kaniya. O ang matag usa nga diha sa kalisod o matag usa nga diha sa utang o ang matag usa nga wala na kontento mitigom sa ilang mga kaugalingon ngadto kaniya ug siya nahimong uska kapitan ibabaw kanila ug dihay uban kaniya duulan sa upat ka gatos ka lalaki. So my message this evening is Mag-alagad o Alagaran. Mag-alagad o Alagaran. I don't know how to translate, so I'm not going to try. Magamputa o makalingkod mo. Father, would you please bless the message tonight? Would you fill me with your spirit? I pray, God, that you'd empower me as I deliver a simple but important truth for our church tonight. Holy Spirit, please use me as I preach. Help me, God, to help our people. Bless us tonight. Meet with us in a special way. Empower me, I pray. In Jesus' name, amen. Pwede ko maglingkod. Sa dihang ang katawhan sa Israel, miduol ni Samuel, aron mangayo sa uska hari. Hangtod niya nga panahon na ang nasod sa Israel walay hari na ay mga judges, mga maghuhukam lang nga nag-lead sa nasod sukat sa panahon ni Joshua. Una si Moses, dayon si Joshua nag-lead, dayon human sa kamatayon ni Joshua na ay panahon nga mga judges lang ang nag-lead sa nasod. Pero ang kinalasan nga judge kitawag Samuel. Ug diat sa dihang si Samuel tigulang na siya naghimo siyang mga anak nga mga maghuhukam ibabaw sa katawhan, pero ang iyang mga anak dili sama kaniya. Dili honest sila, nagdawa sila sa mga bribes, nag-twist sila sa mga paghukam. Kinsa na mas dako nga kwarta, siya ang akong mo dapig diha sa kaso.
And so the people came to Samuel, ug sila nangayo nga si Samuel mohatag kanila og hari sama sa mga nasod nga nagpalibot kanila. Dali kana ang plano sa Ginoo. Hangtod niya nga panahon ang Dios ang ilang hari og naghari siya pinaagi sa uska judge, una pinaagi sa mga maguhukam. Apan ang Diyos nagingon ni Samuel, iyaw ka bala ka Samuel, wala sila nagsalikway kanimo, nagsalikway sila kanako. He said, give them a king. Sila nangayo sa king, hatagi sila og hari. Pero, una, kinahanglan ka magpasidaan nila, kabahin sa batasan sa hari, nga ilang gipangayo. And in 1 Samuel chapter 8, Samuel warns the people, kabahin sa batasan sa ilang hari. Sila nangayo sa hari, says, let me tell you what the king's going to be like. Turn with me to 1 Samuel chapter 8. We'll do a little bit of a Bible study tonight, looking at Saul and David. 1 Samuel chapter number 8. 1 Samuel chapter number 8. Kini ang akong last message ingon nga usa ka bataw nga magwali. Kay ugma magtigulang nako. So karon Domingo maggawas ko sa opisina mag-ana open your Bible please. And so just pagandam lang daan. And 1 Samuel chapter 8 verse 11. 1 Samuel chapter 8 verse 11. Kuna na sa amen. And he said, si Samuel nga gastorya diri nga sa mga tao nga nangayo og hari. And he said, this will be the manner of the king that shall reign over you. Look at the next three words. He will what? Take. He will take your sons and appoint them for himself, for his chariots, and to be his horsemen, and some shall run before his chariots. Ug siya miingon, kini mao ang pamaagi sa hari nga mohari ibabaw kaninyo. Siya mokuha. How did Moses, where'd Daniel come from? How did Moses describe the king that they were asking for? He said, Siya mokuha. Siya mokuha. If you have your Bible open, look at verse 12. I'm going to only read the English for the next several verses. Kay daghan ang verse. And he, this new king, wala pa sila kabalo nga si Saul ang ilang unang hari, just wala pa gipili. And he, the future King Saul, will appoint him captains over thousands and captains over 50s, and will set them to ear his ground, and to reap his harvest, and to make his instruments of war, and instruments of his chariots. What is Samuel says, listen to me, kamuganan sa hari, wala ka nakasabot unsay mong gipangayo. Ako mo hatag ni mong hari, pero wala ka nakasabot sa imong gipangayo. He will take. Unsay ang kuhaon, he'll take your sons and make them soldiers. He'll take your sons and put them in charge of his army. He'll take your sons and make them workers in the field alang sa iyang pag-ani, alang sa iyang paghimo sa iyang mga galamiton sa guba. And verse 13, if you have your Bible, look at verse 13. And he will what? Your daughters to be confectionaries, and to be cooks, and to be bakers. Verse 14, and he will what? Your fields and your vineyards and your olive yards, even the best of them, and give them to his servants. Verse 15, and he will what? The tenth of your seed and of your vineyards, and give to his officers and to his servants. And verse 16, and he will what? And look at verse 17, and he will what? The tenth of your sheep, and ye shall be his servants. Kana gayon ang batas nga makitaan nato diya sa kinabuhi ni King Saul. Sa sinugdanan sa iyang paghari, maayo siya. Pero sa wala madugay, ang iyang kasing-kasing napataas, pinagis garbo, ug nalimo siya sa rason nga ang Diyos mihatag kaniya ug otoridad ibabaw sa iyang katawhan. Turn with me to 1 Samuel chapter 9 verse 16, and God tells us why He gave authority to King Saul. Ngano man ang Diyos naghimo nga si Saul ang hari sa iyang katawhan. 1 Samuel chapter 9 verse 16. In this story, God is speaking to Samuel about Saul. He says,
Ugma, Samuel, ako mupadala sa tao nga to kanimo, ug siya ang akong gipili nga mahimong unang hari sa nasod sa Israel. Here we go. 1 Samuel 9:16. Tomorrow, God says, about this time I will send thee a man out of the land of Benjamin, and thou shalt anoint him to be captain, meaning king, over my people Israel, that he may save my people out of the hand of the Philistines. For I have looked upon my people, because their cry has come on to me. Ugma, doon ni ining atak na ako mo padalag kanimo ug us ka tawo gikan sa yuta sa Benjamin. Si Saul us ka Benjamite. Gikan sa yuta sa Benjamin. Ug ikaw mo dihog kaniya mutang sa lana diha sang ulo, magpakita nga ang Dios nagpili kaniya mahimong hari. O ikaw mo dihog kaniya aron mahimong kapitan ibabaw sa akong katawhan nga Israel. Aron siya, watch now, aron siya muluwa sa akong katawhan gikan sa kamot sa mga Filistihanon. Kay ako mitan-aw nga sa akong katawhan tungod kay ang ilang singge nahiabot ngari kanako. Ngano man nga ang Dios mihimo ni Saul nga hari sa Israel. He says, akong gipili siya aron siya muluwas sa akong katawhan gikan sa kamot sa mga Filistihanon. Ang Diyos, I'm sorry, I lost my place. Ang Diyos mihimo ni Saul nga hari, watch now, alang sa benepisyo sa iyang mga tigsunod. Si Saul wala na himong hari alang sa iyang kaugalingong benepisyo. Nahimo siyang hari alang sa benepisyo sa taong nagsunod kaniya, mosunod kaniya. Paminaw sa akong pagsulti karon. Ang Dios dili gayud mubutang sa usa ka tawo diha sa katungdanan. Meaning ang Dios dili gayud mohatag sa usa ka tawo og awtoridad ibabaw sa uban alang sa iyang kaugalingon benepisyo. Kung ang Diyos mo pili sa usa ka tawo alang sa usa ka katungdanan, kanunay alang sa benepisyo sa mga taong gipanguluhan, dili sa taong nagpangulo. Kana ang Diyos nun paagi sa hunahuna kabahin sa pag-lead. Ang Diyos mipili ni Saul aron makatabang sa iyang mga sakop. Aron makatabang sa iyang mga tigsunod. Dili aron makatukod siya sa iyang kaugalingon gingharian. Apan sa wala madugay, kanagi kalimtang gayud ni Saul. My message tonight is simple. Ganahan ko magpainumdum sa atong church karong gabi diha sa buluhaton sa Dios ang tanan katungdanan, ang tanang awtoridad, mao ang oportunidad nga mag-alagad, dili nga alagaran. Kung ang Diyos mo pataas sa position, sa katungdanan sa tao, it is always, watch now, an opportunity to help more people. The higher you go, the more people you can help. Kung mas taas ang imong katungdanan, mas dako imong oportunidad nga mutabang sa tao, mas daghang tao nga matabangan nimo. That is the Christian understanding of authority. It is to help others, not to benefit me. Turn with me to Matthew chapter 20, verse 25. Matthew 20 and verse 25. Very famous words by Jesus Christ here. I'm going to read 4 verses. Matthew 20, verse 25. Matthew 20, verse 25. Kuna na, say amen?
But Jesus called them unto him and said, Ye know that the princes of the Gentiles meaning ang mga tao nga wala kaila sa Tino Diyos, the princes of the Gentiles exercise dominion over them. And they that are great exercise authority upon them. Apan, si Jesus mitawag kanila nga, I'm sorry, nasayo. Oh, I apologize. Apan, si Jesus mitawag kanila nga to kaniya. Og miingon, kamo nahibalo nga ang mga prinsipe sa mga hentel nagahimo sa pagmando ibabaw sa ilang mga tigsunod. Og sila nga dako nagagamit og autoridad nganha kanila. She's saying, ang mga tao wala naluwas. Sila maghuno-huna nga ang katungdanan, ang autoridad, mga oportunidad nga magbenepisyo sa akong kaugalingon. That's what he's saying. And is that not true in our world today? Not political. Ako nagdaog na, so ako makakuha. Di ba? That's what it's all about. Nga naman ang tao ganan mag-run diya sa election. Kaya kung mudaog, naidaghang tsansa. Di ba? Ako. Verse 26. But it shall not be so among you. But whosoever will be great among you, let him be your minister. And whosoever will be chief among you, let him be your servant. Even as the Son of Man came not to be ministered unto, but to minister, and to give his life a ransom for many. Bisaya, apan, kini, dilit mahitabo, diya kaninyo. What's Jesus saying? Sa akong kingharian, lahi ang tanan. We don't operate that way. Apan kini, dilit mahitabo, diya kaninyo. Apan si bisang kitsa nga magpagkadako diha kaninyo, tugot ti siya nga mahimong inyong alagad. O si bisang kinsa nga magpakalabaw kaninyo, tugot ti siya nga mahimong inyong sulugoon. Bisan sama sa anak sa tao, nagastorya siya kabayan sa iyong kaugalingon, si Jesus Kristo. Ako, that's what he's saying. Bisan sama sa anak sa tao, nga mianhi dili aron alagaran, apan sa pag-alagad, ug sa paghatag sa iyang kinabuhi, nga uskalukat alang sa daghan. Karong gabi, wala ko nagsulay mo ayo sa problema. Karong gabi, magpainumdum lang sa atong church unsang saktong hunahuna kabahin sa autoridad. Ang autoridad, dali ang oportunidad nga respetuhan ko sa tanan. Ang autoridad, basta ako ang tsansa, basta makatabang sa uban. Kung na ay leader nga malimot, nini nga kamatuoran, mahimo na siyang usa ka tigkuha sama ni King Saul. Unsay problema ni Saul? Sa sinugdanan mayo siya, pero sa wala madugay, nalimot siya sa iyang katuyuan o nagsugod siya, nagsulay mo tukod sa iyang gingharian, and he became a taker. Tigkuha. Kaya nga naman, ako kinahanglan mo uswag, kinahanglan ko mahimo mas gamhanan. I just said that on my own. I just said what I was going to read next. Turn with me to 1 Samuel chapter 14 again, our text verse, or one of our text verses. This right here describes Saul perfectly. Now he was doing a lot of good things. Nakigaway gihapon siya sa kaaway. Nagtabang siya sa nasod, pero nalimot siya nga kanaiyang katuyuan. 1 Samuel 14. I notice people looking at me funny. 1 Samuel chapter 14, verse 52. Kunana, say amen? And there was sore war against the Philistines all the days of Saul. And when Saul saw any strong man or any valiant man, he took him unto him. Og dihay, mapintas nga guba, matok sa mga Filistihanon, sa tanan mga adlaw ni Solo. Usad diya nga si Solo, nakakita ni bisang kinsa nga kuskang nga lalaki, or bisang kinsa nga maisog nga lalaki, siya mikuha kaniya ngadto kaniya. Saul became a taker. Kanamo rason nga nasuko gayud siya sa dihang mga babae, nagkanta kabay ni David, imbis kabayan sa iyang kaugalingon. He had become a taker. What did he say? The only thing he doesn't have is the kingdom.
Unsa pa'y lain na kulang? Mahimo siya hari, mupuli na ako. He was worrying about himself, not the kingdom. Pero mura ka mo nahibalo sa story. Sa wala madugay ang Diyos nagpahayag og hukom nganha kaniya. Turn with me to 1 Samuel chapter 13. Told you a little bit of a Bible study. 1 Samuel chapter 13. 1 Samuel chapter 13 verse 14. Diri si Samuel gigamit sa Diyos sa pagpahayag sa paghukom sa Diyos batok ni Saul. 1 Samuel chapter 13 verse 14. Kung nasa amen. But now thy kingdom shall not continue. Meaning kung mamatay ka, imong anak dali maghari. Ang imong gingharian dali magpadayon. But now thy kingdom shall not continue. The Lord hath sought him a man after his own heart. And the Lord hath commanded him to be captain over his people, because thou hast not kept that which the Lord commanded thee. Apan karon ang imong gingharian dali mo padayon. Ang Ginoo nangita na alang kaniya og uska tao subay sa iyang kaugalingon nga kasing-kasing. O ang Ginoo misugo kaniya aron mahimong kapitan ibabaw sa iyang katawhan tungod kay ikaw wala mibantay niya ng gisugo sa Ginoo kanimo. Samuel said to Saul, gisalikway na ka sa Diyos, ang imong gingharian dili magpadayon, ug ang Diyos mangita og laing anay kasing-kasing nga mag-uyon sa iya. Nakitang tanan nahibalo kana man si David. Diya sa 1 Samuel chapter 16, ang Diyos nagpadala ni Samuel ngadto sa balay ni Jesse aron magdihog sa sunod nga hari sa Israel. Ang pinakamanghura ni Jesse si David. Turn with me to 1 Samuel chapter 16 verse 13. So si Saul nalimo sa iyang katuyuan, nahimo na siyang usa ka tigkuha. Dayon na siya lain sa lagi, sa likway na siya sa Ginoo o ang Diyos nangita og lain. Kinsay ang nakaplagan si David. 1 Samuel chapter 16 verse 13. Kung na say amen. Then Samuel took the horn of oil and anointed him in the midst of his brethren. And the Spirit of the Lord came upon David from that day forward. So Samuel rose up and went to Ramah. Unya si Samuel mikuha sa sungay sa lana. Og midihog kaniya, midihog ni David, diha sa taliwala sa iyang mga igsoon. Og ang Espiritu sa Ginoo miabot nganha ni David, gikan niya ng adlaw. Og sa umaabot. Mao nga si Samuel mitindog og miadto sa Ramah. Si David ang pinakanindong nga hari sa tibok kasaysayan sa nasod sa Israel. Siya ang gipili kay siyang naay kasing-kasing subay sa kasing-kasing sa Diyos. Dayon, kumuato ta sa Acts chapter 13. Makitaan na to, si Paul nagpasabot sa tibok kinabuhi ni David diya sa usa lang ka pamahayag. Turn with me to Acts chapter 13 in verse 36. Acts chapter 13 and verse 36. Kung nasa amen? For David, after he had served his own generation by the will of God, fell on sleep. Ang pulong sleep, nagpasabot, namatay siya. And was laid unto his fathers and saw corruption. Now, ang pulong generation, gi-translate sa Cebuano Bible nga kaliwat. Wala na kasturya kabayan sa iyang kaugalingong kaliwa ang mga anak o apo nagikan kaniya. Dili man. Ang pulong his generation nagpasabot tanan tao nga nabuhi diha sa iyang panahon. Okay? So I'm going to read it the way it's written, but it doesn't mean his own children. It sounds like it's his own children, but it's not. It's ang tanan tao, ang tanan niyang sakop. Ang tanan tao sa iyang panahon. Kay si David, human nga siya naka-alagad sa iyang kaliwa, or we could say henerasyon, pinaagi sa kabubuton sa Diyos, natulog, o gilubong nga to sa iyang mga amahan, o nakakita sa pagkadunot. Unsay pamaagi sa pagpangulo, sa hari nga gitawag
ngang tao subay sa kasing-kasing sa Diyos. Nag-alagad siya sa iyang kaugalingon henerasyon. The greatest king in the whole Bible was a humble servant. Ang pinaka-nindot nga hari sa tibok Biblia, usa ka mapausanon nga sulugoon. Pinaka-bantugang, pinaka-nindot sa kasaysayan sa Israel, mapausanong sulugoon. Dayon sa diyang si Kristo, nga anak sa Diyos, miyabot dere ang gisulti, ako ang inyong agalon, ang inyong Ginoo, pero ako nagalagad kaninyo. Si David ang pangulo, ang hari sa tibok nasod, siya man ang nagalagad sa mga tigsunod. Sa mga, watch now, ang mga sakop, Alagaran sa pangulo. That is biblical leadership. Mag-lead alang sa benepisyo sa tig-sunod. Kini uska kamatuoran nga kinahanglan gayud nga makatunan dinhi sa atong culture sa Pilipinas karon. Daghang tao diri sa Pilipinas nga sama gayud ni King Saul. Mapausanon silang magalagad hangtod hatagan sila og katungdanan sa autoridad. Dayon sa kalit lang sila magdahom na nga sila man ang alagaran. Wala sila nakasabot ang katungdanan, mas dako lang nga oportunidad na moalagad. Mas daghang tao matabangan tungod na mas taas na ka. Ang katungdanan diya sa buluhaton sa Diyos, dili sama sa katungdanan sa City Hall. Ang katungdanan, mao lamang ang usa ka oportunidad nga moalagad sa mas daghang tao. Balik-balik, nakita na ko ang mga tao nga mapausanon magalagad sa ilang mga pangulo. Dayon sa diha sila mahimo ng pangulo, sila maningil na nga ang ilang tigsunod, mapausanong moalagad kanila sa priyo nga paagi. O kung dili mahitabo, masuko kyud sila. You ever seen that? Nakitaan ba? Ang tao nga humble yun, na siya'y position. What na humility? Di ba? I would like to suggest, ang ingon nga tao, dili gayud mapausanon. Nagpakarong ingnon lang siya hangtod nakaangkon na sa iyang tinuod nga tinguha. Alang sa daghang tao ang mapausanong pagalagad, mao lamang ang dalan ngadto sa kahimtang nga sila mismo ang mapausanong alagaran. Pero dili ang buluhaton sa Dios. Did I say that right? Does that make sense? That works at City Hall. That works in many businesses of the world. Pero dili sa buluhaton sa Dios. I'm just reminding our church tonight, in God's work, higher authority is just greater opportunity to help. And let me just say this too. It's also greater opportunity to hurt. Kung mas taas ka, mas daghang tao masakitan kung ikaw mahulog. Kung pastor, kung naay membro masayop, ang church masakit. Kung pastor ang masayop o mahugnok yun, ang tibok church maglusod. Daghang tao daghang ang tao may balik sa kalibutan tungod ang ilang pastor nahulog nga to sa sala. By the way, pray for your pastor. Pray for your pastor. The devil would love to destroy your pastor kaya ikaw pod maguba kung ang pastor mahulog. Si David dili sama sa mga tao nga mo gamit sama niya na nga ang hunahuna ang position para sa akwa. David wasn't like that. Sa dihang miabot na siya sa pinakataas ng katungdanan sa nasod, nagalagad gihapon siya sa uban.
That's the kind of leader I want to be. Kana akong tingwa para sa akong kaugalingon, para kaninyo, nga namoy pastor, nga mag-alagad, nga nakoy saktong huna-huna. I want to be like David. I guess you could say I want to be like Jesus. Si David, dili ang klase sa pangulo nga nabalaka kabahin sa iyang otoridad. Ganahan ra siya nga mutabang sa tao. That's all. Just want to help people. Nagamit ra siya sa iyang otoridad alang sa benepisyo sa tanan. That's what authority is for, Truth Baptist Church. God lifts up a man or even lifts up a woman so he can help the followers. O karong gabi, ganahan kong mupamatikod kaninyo sa resulta sa hunahuna ni David. Go with me to 1 Samuel 22, ang atong laing text verse. Si Saul naggahin sa iyang tibok kinabuhi, nangitaw, nagkuha sa mga sundalo aron mas ligon ang iyang gingharian. David never did that. 1 Samuel 22 and verse 2. This is awesome. 1 Samuel chapter 22 and verse 2. Kunanas, amen? And everyone that was in distress, and everyone that was in debt, and everyone that was discontented, gathered themselves unto him, and he became a captain over them. And there were with him about 400 men. Ug matag usa nga diha sa kalisor, matag usa nga diha sa utang, ug matag usa nga wala na kontento, mitigom sa ilang mga kaugalingon ngadto kaniya, ug siya nahimong uska kapitan ibabaw kanila, ug dihay uban kaniya duulan sa upat ka gatos kalalaki. Listen to me very carefully tonight. Here's the truth I want you to understand. Kung ikaw mo gamit sa imong otoridad sa pagtabang sa tao nga duol nimo, ang mga tao nga nanginahanglan og tabang mangita kanimo, dili ka kinahanglan mangita kanila. Si David, dili kinahanglang mukuha sa mga tao sama sa gibuhat ni King Saul. Sa dihang ang mga tao nakaduol kabay ni David, sila nagtigom na sa ilang kaugalingon ngadto kaniya. Paminaw na ko karon. Kung ikaw mag-focus lang sa paghigugma o pagtabang sa mga tao, dili ka kinahanglan mangita og mga tigsunod, sila man ang mangita kanimo. King Saul, hari gyud siya, but he was constantly losing followers. Tanaw, let me show you one verse. 1 Samuel 13, verse 8. Kini just usa lang ka illustration. 1 Samuel chapter 13 and verse 8. Kung nasa, amen? And he, Saul, tarried 7 days according to the set time that Samuel had appointed, but Samuel came not to Gilgal, and the people were scattered from him. Ug ang katawhan natibula agikan kaniya. Kini uska tima nga makitaan na to lukop sa kinabuhi ni Saul. Always struggling to keep his followers. Makanunayon naglasod, nawala. That's why bisa mo kita siya sa kuskang nga tao, mo kuha diretso aron mo puli sa mga tao nagbiya na. Si Saul ang hari, pero kanunay nawala ang followers. Si David ang outlaw, naglayas para sa iyang kinabuhi. Apan daghan ang tao nga nangita kaniya. Tungod sila nakasabot nga siya naigumat sa mga tao o siyang makatabang kanila. Tonight I just want to remind our church, let's not worry about getting followers. Let's just love people. Magtabang lang ta sa mga tao. And ang Diyos magatiman sa tanan lain. If you love people, the people who need help will find you. And those are the people we want.
Kung ikaw mo tabang, ang tao nga nangita og tabang, mangita kanimo. Let's just love people. Makigugma ta sa tao. I was thinking while I was writing the sermon, actually after I've printed it, nga naman, si Adrian, nagsimba gyapon, matag si Mana. Siya ra isa, kikansa, lawis. Matag si Mana na siya. I'll tell you why. Tungod siya nahibalo na yung mga tao sa Truth Baptist Church nga nahigugma kaniya. Na junior church pastor ug yang asawa may gugma niya. Na laing mga membro mag-istorya niya, maghatag niya sa attention. He walks in and malipay ta. Tinuod, malipay yung tanga mo kita niya. And he knows, silang mga tao dito sa Truth Baptist Church, sila nahigugma na ako. Brother Michael and Brother Jomar, every week go to get him. And he knows, na tao sa Truth Baptist Church, nahigugma na ako. Same thing can be said about the kids coming from over here in Tambak right now. Ang uban pa. If you love people and you help people, you'll have followers. Let's keep our thinking right about leadership. Ang katungdanan, maulamang ang usa ka oportunidad nga mutabang sa mas daghang tao. Whenever head bowed, every eye closed.